Lapu-Lapu City DRRM, BFP o kapulisan alerto na sa pagsugod sa simbang gabi. Karong gabi og sa Misa di Gallo ugma sa kaadlawon. Ano ang report? Kaganihang buntag, mipahigayon og joint ocular inspection ang Lapu-Lapu City DRRMO, BFP ug kapulisan sa nagkadayang mga simbahan sa Dakbayan. Nakig-alayon sila sa mga parish priest alang sa pagpahimutang sa staging area, incident command post, lakip na sa mga dan nga posibleng pasirad-an. Way kalainan sa mga nahitabo previously. Atong siguro nga way bag-o aron dili makalitan ang mga tao, no? So dunay mga one way, dunay mga no parking, pero susama ra sa nahitabo sa niaging tuig. Sa simbahan sa Birhen sa Regla, sugod karong gabi, matag alas 7 ang simbang gabi. Samtang may duha sila ka schedule sa Misa di Gallo. Una sa alas 3 sa kadlawon ug ang ikaduha sa alas 4:30 sa kadlawon. Sa chapel sa Mactan Cebu International Airport, masayo ang schedule sa ilang simbang gabi nga magsugod matag alas 4 sa hapon, sugod karong adlaw. Kay napanglantawan nga mas daghan na ang mga tao nga makasalmot sa simbang gabi ug sa Misa di Gallo nunot sa pagluag na sa quarantine restrictions, doble alerto usab karon ang mga otoridad. Doble nga atong pagpangandam ay labi na sa kaning sunog, unya sad sa pagpahibaw, pagpahimangnos katawhan sa paglikay sa sunog sa mga pabuto. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Marondina, Balitang Bisdak.